everyone, mao dinhi ang continuation sa atong video part 2 atong dito sa Hillside, Manga Avenue located sa Gusa, Cagayan de Oro City. So mo dinhi nga time nga nag-swimming mi, nagbanding mi sa akong mga sister-in-law, sa akong mga friends. Ayan, nakauban ako din na si Popsi og nakita man ninyo, di ba, nakurat-kuratan na tarang amahan kini mga bata bingalingag kaayo. Ang kanang bitong sobra ka excited bisan di ka balong-langoy, hala magsigigig tampisaw nga antod to the max level na rin nga mukmo na, di ba? Nya kita pod nga mga ginikanan nga makakita makuyaw-kuyawan kita, pero para sa ilahang mura nagtog wala ba kita ga-explore ba, pero isipin ka na di na mawala ang kakulba no nga basig nakainom na or something na, pero so far wala man daw. Pangutanan ako anak wala daw. So mo din yang ako ang friend, ang akong amiga nga gwapa higala nga walay lain kamukha gid nga si Kulidis mga kamomshis, as in kung tutukan ninyo na siya sa personal ang iyang mata, basta Gupan ka niya, mara dyan siya psikologist ma. Pero meron naman ka ng istoryahay, bitaw personal, face to face, kanang girls talk. Gatan ako sa iyang mata, mara siya, psikologist ma ay, mga mamshis. Then ang iyang height, as in tangkad, maguni siya nga bae. Nang nice ka iba, diba, sana all. Shout out, Sherry. Tapos ana ako mga sister-in-law, si Nicole. Ayan, shout out sa inyo ha. So nalipay kay mga gitagaan mig panahon sa ginawa ni nga time nga bisan tuod gikan sa bukidan nga ulan-ulan, asin basa kay sa ulan. Ay di ba di totally gid nga basa, pero nabasa gid mi kay kanang kumbaga ang ulan ba nay parts sa kalsada nga kusog ang ulan, tapos mo stop na pud, muulan na pud, pero good thing lang kay naami mga helmet, duwa mo mga sinin nga humod-humod gyud, pero ako na lang gyud na sige na lang kay padung man kaligo. So dini nalingaw gid ko, na enjoy gid ko. Supposed to be dapat dili ang tanan ko ni voice over, kaya lang nagid siya mga background music nga masagap no, so nag-aware lang ko nga basi ma city art ta. So sayang po na tong video ipa-delete. So sayang for the memories na biya ni. Sa dini ada ka girls talk me, tas banding-banding. Kumbaga first time po ni nako na experience nakauban ako mga sister-in-law, mga brother-in-law nga ingon ani nga banding nagligo-ligo me kay kasagaran na banding kay kanara na birthday. Tapos usually ra pud mahitabo kay harapod sa balay, tapos talking-talking. Tapos basta lahi ra gyud. Although kini nga time pingis gid ni para sa ako ay kay dali ra gyud kayo. Basta nalingaw ko ani og treasure gid nako ni siya nga moment mong ingon ko mag-vlog gid ko kay para for memories bitaw nga among panagbanding. Ingon ko nga kanais gid inani kanang talagsa ra bitaw siya mahitabo, then mahimamat nimo ning mga ubang tao. Although napod ang friendship po diri ni Sherry, si Marilyn, shout out sa imong ha Marilyn. Ayan ang gwapa namo nga kuan, amiga pod. So thank you kayo no. Kabalo magid ko nga tanan nagirason nga nung nagkaila mo. Kumbaga na siya purpose bawat isa sa atong mga kinabuhi kung unsa man wala pa ko kabalo, pero God knows og plano sa Ginoo nga nung nagkahimamat, nagkaila o di ba nagkasuod. So kabalo ko na ay plano ang tanan mo nang gina-treasure nako ang moment nga sama ni Inog. Ako isa ka sister-in-law si Lizel. Hi, shout out kay Lizel. Ayan ako mga gwapa nga mga sister-in-law. Actually, sila gid mga gwapa gid kini sila. Ako ra gid nalahian ni ka. Ako ra gid kanang morena diri sa ila. Mga puti gini sila ay mga kamamshis. And ako ra pa pinakagamay. Og ako ra pa pinakakuan diri kanang sa sister-in-law ako may ahead. Ako ay ahead og edad, di ba? Pero gamay glawas. So ano siya, tas si Shanshan as in enjoy, tapos nakita ba nako si Shanshan as in sobra gid siya kalingaw ani kay. Diri mo gud sa bukid nun mga kamamshis. Super gid kabugnaw ang swimming pool dinhi. Din gikan man gud ng anak ko no, nasiis man ko. Dili na gid ko kasagang sa kabugnaw gid diri sa swimming pool kay super mura gid pamutangan og ice. So dili pwede nga iloblob na to ang bata. Pila naman intay panit aning bata. So mo nang kuan ako grab gid ako opportunity nga makaligog swimming pool sa Cagayan de Oro kay para kuan kumbaga ma-enjoy pud sa ako ang anak. Ay mo din si kuan si Ma'am Shish Marilyn og ihang baby nga pogi kaayo, di ba? Anyway guys, kay siya dito ang nagkanang luto sa kanang pagkaon atong birthday ni kuan ni Sherry. No, mai-recommend ko na ko na siya no, basing gusto mo magpa-cater sa iya ha, pwede ninyo na siya kontakon. Ayan, pwede ko ninyo kontakon po, pangutana within Cagayan de Oro City. So, pwede na siya, muluto na siya. Lami siya muluto ay mga kamamshis. So, yan, mga kamamshis, ang ihang gwapo nga anak. Ayan, cutie-cutie. O, diba? Mga ani pa nga bata, pero di gini mo makita nga, kurog-kurog kay ang tubig sa Cagayan de Oro. Kanang kumbaga murag, ang weather mo sa Cagayan de Oro murag. Siyempre, kapag sa Davao City nga kanang, ang panahon, ang hangin, dili bugnaw. Tapos, bisan ang pool, dili po siya inanaapod ka bugnaw. Kanang tolerable, ragid kaayo para sa mga kids. So, dili ka mahadlok, nga basin o niyag panuhuton, mga something ingon ana. So, wala gid so far no, as in si Shanshan, wala gid kaluoy sa Ginoo, grasya sa Ginoo ang tanan, okay gyud. Wala gyud tanan ang pugi nga bata si anak na ni Marilyn nga cutie-cutie din. Mami sig ko ani nga babae ay super kagwapa. Ang kabalo ba mo pila na edad ana niya, pero secret lang. Pero gusto nalayo ra gyud kanayang beauty sa iyang edad. Gwapa kay na siya. Des ganan kay ko sa iyang bunga curly di ba? Tanay ang bata. Uy naku. Smile pa lang sa bata makawala na og kakapoy sa atong kalawasan, di ba? Karon na ganin ako nakita nga nag voice over ko. Smile. Nag hi pa siya. Hi baby, cutie. O, di
ba? For the memories gid ni siya ay manang nagpasalamat ko sa Ginoo nga nahimamat pud namo si Sherry na naging part na pud sa family inana. Tapos basta enjoy lang, tapos nagka girls talk. Dahil man gyud ni ka ng full-time mama ta no, full-time housewife. Tapos wala tay trabaho. Kini sila na sila mga trabaho. Din kami ani nga mga nay mga anakin. So syempre nara kita sa balay. Mo bitaw nang vlog-vlog na lang ko kay para napud tay ka ng source of income puhon-puhon wala pa man sa karon pero malay na to balang araw charis o grasyan ta sa Ginoo makapadayon ta makalahot tay tani atong pag-vlog mga kamamshis. Og diri si Shanshan as inalinga gid kay siya mga kamamshis ay and diri dili gid nako ni kanang ikaw baga ibaylo ang isa ka adlaw ba para lang ani nga moment kay super super gid ka enjoy mga kamamshis. Ayaw din na kay dangerous lagi. Stupid me. I want you to learn like this, like mama. Then imagine no nimo pila pa ilahang edad ani dayon mabot ang panahon mulabay ang panahon mabalikan nila ni nga moment di ba makaingon sila nga hala ma asa na dapita o di ba anti asa na dapita tita asa na dapita lingawa din ninyo sa una no gagmay pa mi o di ba mao na akong kanang ginahuna-una ba nga every time na ako i-vlog puhon pwedeng balikan pud sa akong anak nga alam man nagadto day taan nga lugar makisa na tong kauban man si auntie man si tita si tito man na ma hala kalingaw di ka ayo daan di man no ana ba mo na ko kumbaga gina treasures every magbuhat ko vlog every magbuhat ko mga video kay para na ami balikan puhon-puhon sa ako ang pamilya nga pwede na matan-awon bisan kami kung mabot ang panahon mga edad-edaran na di natakabuhat ang vlog o pwede na to ibalikan nga mga video nga maghatag na tog kalipay o mahinumduman na to sila permi nga kini silang mga talahana kini mga tao sa atong palibot nagiging part ni sila sa atong kinabuhi ug dako ni silang kuan dako ni silang party sa ato ang kinabuhi. So as in gid mga kamamshi super enjoy manang ma-recommend gyud nako ni nga lugar no diri sa hillside no duol ra gid kay ni siya ay nara gid sa Gusa Cagayan de Oro City. So pwede mo magpa-booking nga sila FB page so pwede ninyo silang kontakon, pwede mo dito sa ilang mag-contact ahead of time kung gusto mo mag-celebrate sa inyong mga celebration sa kinabuhi or unsa ba pwede po mo diri mag-held sa inyong venue sa kasal as in nice gid siya super super duper. Say hi. Hi, Mom Shiz. Hello, Mom Shiz. Nami dari sa... Isa gani dari ah? This is your pool, Mama. This is not my pool. No, this is not my pool. You're